Divas ng Matina Aplaya, Davao City. Binahan pa ako sa kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagkiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 10 minutos na human minabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Unang tudling sa atong mga taho. Sa atong balitang international, gitansyang ana sa 30 ka mga sundalo ang napatay samtang daghan usab ang mga nangaangol sa usa ka pagpamomba dito sa Houthi rebels dito sa military base sa Saudi-led coalition forces dito sa nasod Yemen. Matod sa militar, migamit og armed drones og ballistic missile sa mga kalaban diyang ilang giatake ang Al Anad military base dito sa probinsya sa Laji. Sa investigasyon, ana sa training area ang mga sundalo nga nagpatigayon sa morning exercise sa dihang gihagbungan og bomba. Wa pay gibalugwa nga pamahayag ang Houthi rebels kalambigit sa naasoy nga pagpangatake. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may Afghanistan, tulo ka mga bata ang patay sa ginpatigayon nga drone strike sa US forces sa duol sa Hamid Karzai International Airport sa Kabul, Afghanistan. Gilunsad sa mga tropa sa Amerikano ang pagpangatake sa mga miyembro sa Islamic State chapter nga nagaplano matud bang magpatigayon sa pinakabag-ong suicide bombing. Matod sa US Central Command, natunton sa ilang satellite ang usa ka sakyanan nga kargado sa mga bomba paingon sa airport hinungdan nga dayon nilang gipaluparan kini og armadong drone. Target sa mga ISIS members ang paingon sa airport aron nga mapagan ang mga gustong mulalin ng mga Afghanistan people. Usa ka adlaw bago ang deadline sa pagkumpleto sa evacuation efforts sa Western forces. Bantay sarado karon ang grupong Taliban usab nganha sa palibot sa airport. Tungod usab sa ilang pagpangandam alang sa deadline karong adlaw. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas sa alas 5:12 na dugang tudling sa atong taho karong buntaga gikan sa may Singapore. Angay magpabilin matud ba ang nasod sa Singapore sa ilang status isip global business hub. Kanang gikan ayon ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong taliwala sa nagapadayon karon nga hugot nga foreign worker policies og ingon man pagatubag nganha sa anxiety sa lokal nga kompetisyon sa pagpanarbaho. Dugay nang init nga isgutanan ang foreign labor dito sa ilang nasod apan. Nagapadayon ang pagpaningkamot sa ilang gobyerno aron nga mapataas ang local employment usaba dito sa ilang nasod. Hilabi na karong nga panahon sa COVID-19 pandemic. Sigon sa puno nga ministro, tataw matod pa nga gusto sa ilang nasod nga magpabiling nga abli o nga magpabiling nga buhi ang ilang ekonomiya. Samtang nagpabilin nga hugot ang ilang nasod nga nasa foreign worker policy sa diin daghanan ang nagapatuman usab nga mga establishmento sa pagsunod ni aning pagrekruta sa mga foreign workers sa pasod nga sa ilang nasod. Karong semanaha nakapatik ang Singapore sa 80% fully vaccinated contra COVID-19 nga sa ilang kinatibuk ang populasyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 na ang atong oras sa atong lakbitan ang nasod sa Peru. Ginatansyang anaa sa 11 ang patay samtang unom usab ang nangaangol human nga nagbangga ang duha ka mga bangka dito sa Hualiaga River sa Peruvian District sa Yurimagua sa Peru.
Matod sa Secretary Secretarial Emergency Operations sa Center of Ministry of Health. Di ba kuno karon mapunting kung pila gayud ang pasahero sa duha ka mga bangka nga karon posible pang padayong nangawala. Naitabo ang aksidente buntag kagahapon nga adlawa. Di na adunay 20 ka mga bata ang sakay sa maong bangka. Nga natugpa samtang pabalik na unta dito sa Yurimaguas human nga ni attend og usa ka religious event. Dahil nausap nga may responde ang Peruvian Navy og Sectoral Emergency Operations Center Team nga na sa gikahitabuan sa insidente og nagpatigayon usap sa rescue operations. Nagsugod na usap karon ang pagligid sa investigasyon kalambigit sa naasoy nga insidente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras samtang urahing tudling sa atong balitang international karong buntaga. Nanguna si US President Joe Biden sa paghatag og saludo nga nasa 13 ka mga American service members nga napatay sa suicide bombing sa Kabul, Afghanistan. Personal nga nitambong si Biden og ubang mga opisyal sa pagbalhin ining mga patayng lawas sa mga tropa sa Dover Air Force Base dito sa may Dover, Delaware. Siya Biden ag iyang asawang si Jill ang parehong nakasuot og itom nga face mask. Uban ang ilang uban ang mga pamilya sa mga namatay. Opisyal usab o emosyonal usab nga gisaluduhan ni Biden ang mga patay nga lawas. Ngana sa mga militar nga miyembro sa ilang nga puwersa nga padayon unta nga mupatigayon sa kalinaw dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:16 na ang atong oras sa katong langkob sa atong balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasudnon, atong ihatagan ninyo mga detalye kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Oy, maayong buntag dai kay Sebio Roda Ashile. Okay, maayong buntag ha? And kay Edia Gulmatico. Maayong buntag usab kaninyo. Nang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod, human lamang ini. Unsa ba gyudkining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, oy? Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan te ka og Okira Coffee. Oy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami ba di ay ning Okira Coffee han? Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng
ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance. Matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata, maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras, alas 5:19 na sa bundag. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Unsa akong buhaton sa akong tanom nga mangga nga dali mataktak ang mga bulak? Dati ay tatlo ka proses na inunggan sa paglaklak sa lagnag sa bulak sa panahon sa flowering stage. Una, kung minus ang nutrient niya sa walay preparation, so kulang o nutrition, walay abono, dali siya mataktak. Ang ikadawa, ikadawang factor, mataktak siya kung getaki o nagulan, matakiyong siya sa fungus. Inatawag na anthracnose disease. No? So kung wala kayo kung design niya dapat sa flowering stage sa mangga, matakiyong siya o anthracnose ng fungus disease. So katulog sa cause, mataktak mulak, kuna na siya yung mga case nga nag-atake nini. Ang unaan ni ang Mingo Hopper. Ikadwa, kining trip. O kining ikatulo, kining mga pit borer. Kung sa kay mga parangga nini, mahimo siya nga mataktak kay gina-atake sa mga mapisi. Dali lamang kini ko na doon kay periodic o schedule nga pagsanta nini sa paggamit sa insecticide. So kana lang pinaka tatlo ka major nga kosa ano mataktak ng bulak, no? So bali daghan pa kitag mga ibang causes pero minor na. Ito lang ang mga tatlo ka major nga kosa. So ang buhato ni kana lang nga do na kay preparation. Ang preparation gina pruningan mo ang mangga before ka mag flower induction. Ikaduha, kina lang mag-fertilize ka sa imong mangga kay kung ang healthy ay mong tree, doon na siya mga pagkaon na maayo sa yung bulak, dili kayo siya mataktak. Kwan siya, kini siya ng himsog siya. O ikatulo, kinalan niya doon na kay enough nga pesticide na imong magamit kung atake yung sa pisti. Kinagi sa pag-schedule sa mga pag-apply niya ni, sa fungicide, labi na kung mag-ulan o pesticide, labi niya kung ano na yung mga hoppers o mga insecto. Ako si Alex Reyes, Mingo Coordinator sa Provincial Agriculture Office para sa Tinig ng Bayan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5:22 ang atong oras sa mga tuding sa atong balitang nasunod karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga tuding sa atong balitang nasunod na karong buntag, formal nga giya balibaran ni Senator Christopher Bongo ang endorsement sa PDP laban isip pagdagan sa presidente karong 2022 national elections. Ilawom sa o nga na sa iyang suwat pamahayag, ilawom kang Energy Secretary Alfonso Cuse, presidente sa PDP laban. Ika na yunigong bisan nga gusto ho niyang mamahimong presidente sa Pilipinas. Apan na iyang gibalibaran ang endorsement tungod nga aduna pa siya ubang mga interes usab nga angay pang paglakpon o paglihukon nga nasa iyang katungdanan. Sigon ni Gong mao ang chairman sa Senate Health Committee nga gusto niyang pagatutukan karon sa nabiling mga oras ang iyang atensyon nga nasa pagdabang sa mga Filipino sa pagbangon taliwala nining nahitabo karong pandemya tungod sa COVID-19.
And numang gawas kang goge endorso usaba ni Yakuse sa PDP laban si Presidente Rodrigo Duterte isip Vice Presidente karong 2022 elections. Iya dawat usaba ni Duterte kini apan sigun sa Malacañang kung dili matudba mudagan si Davao City Mayor Sara Duterte sa pagpangulo, mamahimong tinuod ang pagdagan ni Presidente sa musunod nga tuig. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bayan, gipaniguro karon sa National Security Advisor o NTF West Philippine Sea Chairman Secretary Hermogenes Esperon nga bisan ganun sa dili gayud buhian sa Pilipinas ang claim niiningan ha sa West Philippine Sea taliwala sa nagpabiling agresibo ang China o guban pang mga nasod didtong dabita. Matod kang Esperon nga gawa sa China daghan pang mga gagmay mga nasod ang dagko o ginaangkon o ginaclaim didtong dabita. Sama na lamang kuno sa nasod Vietnam nga adunay 21 ka mga isla o reef nga ilang ginakontrol karon nganha sa West Philippine Sea kun asa 14 niini ang napailawom nganha sa exclusive economic zone sa nasod Pilipinas. Malaysia adunay 5 ka mga detachments. Ang Taiwan usa-usa ba samtang ang China adunay 7 ka mga detachment nga kalaghanan anaa nagtindog sa artificial islands nga gi-convert nini nga mga military base. Samtang ang Pilipinas adunay 9 ka mga detachment lakip na ang Pag-asa Island nga kini ang nanahimong sentro sa Kalayaan Group of Islands. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras sa laing bahin gibutya garon sa Department of Health Central Visayas nga napunting na sa Philippine Genome Center ang 26 ka mga bagong Delta variant dito sa ilang rehiyon. Ang nasampit nga ihap 24 ang locally transmitted samtang duha ang nagikan sa returning overseas sa Filipinos. Sa 24 ka kaso, duha gikan sa Cebu Province, upat sa Bohol, upat usab sa Negros Oriental. 13 gikan sa Cebu City o gausa gikan sa Mandawi City. Sa karon adunay 85 ka kaso sa Delta variant dito sa Central Visayas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras samtang nikunhod kuno karon ang demand sa karne sa manok. Bisan nga taas sa matud ba ang ihap sa mga ginaangkat nga manok gikan ni atong Enero hangtod ning buwan sa tuig kasamtangan. Matod ni United Broilers Raisers Association Chairman Gregorio San Diego Jr. nga kini ang pinakaunang hinungdan kung ngano nga nagkalisod karon pagbangon ang local producers gikan sa pagkalugi tungod sa hugot nga pagpatuman sa lockdown dito sa NCR o uban pang bahin sa nasod. Subay sa datos sa Bureau of Animal Industry, naka-issue ang gobyerno sa sanitary o phytosanitary import clearance nga mamahimong igo alang sa 401.8 milyon na kakilo nga manok kung asa 83% nini ang masa taas kumpara sa na-issue ni adto nga milabay nga tuig nga naalamang sa 219.4 milyon kakilo nga manok ang pwedeng ma-import din sa nasod Pilipinas. Tungod nini gitato ni San Diego nga kung mo kunhod pa ang demand dungan sa pag-angkat sa mas daghang mga karneng manok. Mapugos ang daghang mga negosyante nga pag-us-uson pa ang ilang presyo karon sa merkado. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:27 ang atong oras samtang dungang tudling sa atong taho karong buntaga. Wa makita karon sa Octa Research Group nga moabot sa 30,000 ang mga bagong kaso sa COVID-19 nga mabatik sa nasod matag adlaw karong buwan sa Setyembre. Apan gigana yun ni Octa fellow professor Guido David nga dili layo nga musangko sa 20,000 ang mapating nga daily COVID-19 cases sa nasod Pilipinas. Sigon si opisyal nga sa karon mas taas paghihapon ang 1 o mas taas paghihapon sa 1 ang reproduction number nga mapatig sa nasod Pilipinas. Subay usaba sa pagdaya sa Octa. Pwedeng mukunhod sa less than 1 ang reproduction number pag-abot sa Setyembre 13 hangtod 14. Una nang gikan na yun sa Octa nga sa tunga-tunga sa buwan sa Setyembre.
Gilauman ang pagkunhod o kining downward sa trend sa tinakdanay sa COVID-19, partikular dito sa Metro Manila. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Araw sa Pilipinas, alas 5.28 na. Wala hintudling sa itong balitang nasunod karong buntag. Ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Muabot matod pa sa 630,000 metric tons sa medical waste ang nakolekta sa mga ospital sa tibuok nasod sa unang unom kabuwan ning tuig 2021. Kana subay sa datos sa Department of Environment and Natural Resources online hazardous waste management system sa DENR, gikan na antong buwan sa Enero hangtod ning buwan. Aminado si Philippine Hospital Association President Dr. Jaime Almora nga naglisod sila tungod sa gidakon sa gastos alang sa waste disposal. Ilabi na nga kapos kuno ang budget sa daghang mga ospital garong COVID-19 na pandemic. Gawa sa matunpa sa COVID-19, nagpadayon matunpa ang uban pang mga respiratory diseases, gastrointestinal infections, dengue, trangkaso, influenza o ingon man ang uban pang mga balatian. Tungod niini na confine ang ubay-ubay usab ng mga individual nga sa mga ospital. Gidugang pa ni Almora nga tungod sa kadaghan sa medical waste, dili na nila mapanagtagpa o malain-lain pa ang mga medical equipment o mga waste. Kung asa gayod, kini ang igo-unta nga lakang. Arma paniguro nga ang tanang hugaw gikan sa mga ospital ang maadto gayod sa angayan nga ikalabayan ni ini. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.30 ang atong oras, kadong langkob sa atong mga balitang nasunon karong buntaga. Alas 5.30 sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Mayang buntag ay kay Maria Gloria Castillo Arteliera. O, mayang buntag ha. And kay Sibio Roda Ashley. Okay, mayang buntag. Sa atong mga kaigsunan din ha sa may Takepan, sa may Pikit Nur sa Cotabato. Balik kita, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Ang Yaki Liniment Oil, atong hisgutan karon, muhupay kini sa imong mga galain-laing balatian tungod kay ang bertod sa mga galain-laing mga herbal plants nga ana sa Yaki Liniment Oil maoy makaayo kanimo. Kanunay ba nga mo sakit ang lain-laing parte sa imong kalawasan? Kung magbalik-balik kini, pwedeng sinyalis kini nga doon na kay seryosong balatian nga dili dapat ipagwalang bahala. Ang pila ka mga simpleng sakit sama sa headache o sakit sa ulo, pagsakit sa puson o ngipon, gikinahanglan ipa-check up kini sa doktor. Kay basin matingala ka na lang, grabe na di ay ang imuhang sakit. Sa patong-patong na trabaho o daghang problema, maoy makastress ni mo, hinungdan kay mo sakit ang imong ulo o kung dunay murag mo pitik nga ugat, dako ang posibilidad nga duna ka na i-migraine. Ang mas maayo ni mong buhaton, ipahuway ang imong lawas. Kay nagapangayo na siya relaxation. Ang sakyanan man gani, mangayo man og pahuway kita pabakaha, nga tao lang ta. Mingon bitaw na sila karabaw man gani, di ba, mo pahuway? Kanang karabaw nga gusto na magpahuway, magtuna, patya na lang, kaya di nagyod na mula kao. Sa imong pagpahuway mga higala, kalimti kadali ang mga problema o kanang mga butang o trabaho nga makahasol kanimo aron dili ka ma-stress. Unsa may pulos nga nagpuyo ka aron mo relax, pero ang imong huna-huna naman mo ay imuhang gi-stress. So ang labas nimo ana mo nang ginatawag nga physically and mentally stress ka na. Mo na nga inumi og Yaki Herbal Capsule.
o panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kana mga higala, makapahuway, good ka. Ipapislit-pislit ka ng imuhang tiil, ang imong lapalapa, aron makaidlip ka. Kanang 5 minuto nga tulog, 15 minutos, pastilan. Lami na kaena, dako na kaayang ikatabang ana. Kanang makalimot ka lang kadali. Pag matani mo ana, di ba makaingong ka, oy, full charge na ko. Di ba? So, andam na pudta nga mo atubang sa ato ang buluhaton. Ingon lang ana kasimple. Ingon lang ana nato dapat ampingan ang ato ang kalawasan. Ang mag-relax kita, dili kay patayon nato ang atong lawas sa pagpanarabaho. Nga wala na'y klaro, tungod kay nagkalipong-lipong ka na. Wala hinungdan mga higala nga ginaawhag na mo kamo permi nga magpadala sa inyong mga pangutana o di ba kasinatian sa nagkalain-laing produkto sa Yaki. Ipadala ka na sa cell number 0928-6767031 para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5:36 na sa bundag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa ato nga mga balita nga probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alos 5 million pesos ang napating damyo sa naitabong sunog sa dalang Rizal sa lungsod sa Lupon sa Davao Oriental. Subay sa initial nga investigasyon sa mga otoridad, nagasugod kuno ang sunog banda alas 9:45 sa gabi o gideklara nga fire out banda alauna 40 sa kadlawon. Tungod niini, miabot sa second alarm ang sunog bag-o na apula sa mga bumbero. Matod ba kang Lupon na fire station na fire investigator nga si Fire Officer 3 Warlito Castillo Jr. Tulo ka mga establishmento ang gilamoy sa kalayo diin gikan ang bigitan kini. Sa usa ka mini grocery store, hardware o bake shop o usa pa ka laing hardware nga partially damaged. Subay sa initial nga investigasyon, nagsugod ang kalayo sa bakery o mini grocery store sa din paspas kining mikatag tungod nga hinimo sa light materials ang mga materyales sa establishmento. Way nadamay nga ubang mga establishmento o mga residente sa nasampit nga lugar o guwao sa inapatik nga namatay o casualty sa nasampit nga insidente. Sa karon padayong investigasyon sa mga kabumbirohan kung unsa ang hinungdan sa nasampit nga sunog. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:37 na sa buntag, samtang dugang tudling sa atong balitang probinsyal. Karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Duha ka mga pulis so atong lakbitan gining Zamboanga region ha. Duha ka mga pulis lakip na ang usa ka senior officer ang nangasikop tungod usab sa violation na nining Republic Act 9165, a comprehensive dangerous drugs act of 2002. Matod kang Brigadier General Ronaldo
Henaro Ilagan, ang Police Regional Office 9 na director. Gi-identify niini ang mga naarestong mga pulis nga si Corporal John Javier Alam Amadol, 42 anyos, ug Lieutenant Colonel Nonito Asday, 55 anyos. Sigo ni Ilagan nga si Amadol ang naaresto alas 2:45 sa buntag, samtang ang laing suspect ang naaresto dito sa barangay Mercedes. Ang pareho adunay warrant of arrest batok sa duha ka mga suspechado nga gi-issue sa Regional Trial Court Branch 35 ni Judge Shin Siong Kanyete. Ang duha ang karon gibalhog na nganha sa bilangguhan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin din sa atong silingang probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Arestado sa kapulisan ni adtong o kagahapong adlaw ang usa ka inahan og iyang anak nga pulo sa wanted tungod sa posesyon niining prohibited drugs o kining illegal nga droga matug ang Major Christopher Kabugwang gikan sa ang hepe sa parang municipal police station. Sila ang nipatigayon na sa pag-aresto tungod nining bitbit nga arrest warrant sa batok ang Bay Ungal Mariga, 29 anyos, og iyang inahan nga si Malayda, 51 anyos, nga taga barangay Gadungan. Ang raiding team nga armado sa arrest warrant nga gi-issue ni Judge Kasan Abdul Rahman sa Regional Trial Court Branch 27. Sigo ni Kabugwang ang police team ang nag-dispatch batok kanini nga maong mga suspect nga ni suway pa og ipsot sa miabot nga mga otoridad. Sa karon anaana sa bilangguan ang duha ka mga dinakpan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras alas 5:40 na sa buntag, samtang sa atong pagpadayon sa dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan na dito sa may Davao region. Atong lakbitan kini gikan sa may Davao region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Subli karon nga nagpasidaan ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa lokal nga kagamhanan sa Mawab, Davao de Oro ngadto sa ilang ginsakpan nga dili magpataka og labay sa ilang mga basura ngadto sa kilometer 65 National Highway Barangay Salvacion sa nasampit nga lungsod. Matod pa sa Mawab LGU na siplatan na lang nila ang pagkatag-katag sa mga basura sa kadalanan nga wa pa nila mailhi kun kinsa mga responsable niini. Tungod niini gawas sa kabaho nagkataga kini og o nakahatag gini kamaot nganha sa dalan. Gipahibalo usaban nila ang kalapasan sa Republic Act 9003 kun Ecological Solid Waste Management Act ang indiscriminate o irresponsible nga pagpanglabay og basura og posible silang mapahamtangan og kaso o di ka mapriso tungod nini. Nang hinaot ang alkalde sa Mawab nga si Roberto Gonzaga III nga maundang na sa hingpit ang susamang panghitabo aron usaba nga hapsay og kalimpyo ang ilang mapupo dito nga dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:41 na sa buntag. Ato pang ginahulat ang signal gikan sa may Pipalma din sa probinsya sa Cotabato aron makahatagan og dugang ang mga taho karong buntaga, samtang dugang tudling sa ato nga mga taho nga probinsyal karong buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Taho gikan sa may area sa Misamis Oriental, Misamis Occidental. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ato nga lakbitan una kining dakbayan sa Hingog. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Usa ka rebelding New People's Army ang patay sa natigang engkwentro ni adtong adlaw nga Sabado alas 5:10 sa hapon tali sa 4th Infantry Diamond Division sa Philippine Army dito sa bisinidad sa Talupa, Sitio Damaguok, Barangay Lawan sa Hingog City, Misamis Oriental nga miresulta usab sa pagkakumpiskan nila sa tulo ka mga high-powered firearms sa gibanabanang napulo ka mga rebelding NPA nga sakop sa Sub-Regional Centro de Gravidad, MTJ Eagles of the North Central Mindanao Regional Committee ang nakaengkwentro sa mga sakop sa 42nd Division Reconnaissance Company ubos operational control sa 58th Infantry Battalion, sa 403rd Infantry Brigade, sa 4th Infantry Division. Subay sa report gikan sa 58 sa IB, dihang gisuhid sa mga sundalo ang mga lama
sa tiil gikan sa kanhing kuta sa mga rebelde ilang nakaengkwentro suod sa 25 minutos ang walhong grupo nga miresulta sa pagkakumpiskar nining duha ka mga M16 rifles ug usa ka M14 rifle. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin din sa probinsya usaba sa Bukidnon, tinig ng kanayunan, nakubkub sa militar ang nagserbing kampo kuno nga gipunduhan sa pipila ka mga miyembro sa Guerrilla Front 57 ubo sa Sub-Regional Command 3 Southern Mindanao Regional Committee sa CPP-NPA-NDF sa Parokdia sa Barangay Kiburyao sa Quezon, Bukidnon. Sa impormasyon gikan sa 403rd IB Commander nga si Brigadier General Ferdinand Barandon, gikan ayon ini nga mismo nga nagka-inkwentro ang nasampit o ilang naka-inkwentro ang nasampit nga grupo nga matod pa gipamunuan sa usa ka Ruel Villanueva Cabales alias Aman. Nagadugay og pipila ka minuto ang pagbinayluay og bala hangtod nga napugo sa pag-atras sa mga rebelde pagawa sa nasampit nga kampo ni tambad sa tropa ang nabilin matod pa nga lama sa dugo nga posibleng aduna kunoy napagan nga mga rebelde og daghang kagamitan nga panggubat ang nabilin dito sa encounter site. Lagib nanini ang R4 rifle, mga bala sa 5.56 rifle, improvised hand grenade, mga kasangkapan sa paghimo og bomba, mga tambal supply sa pagkaon og personal nga gamit. Gawas nini why na sikop o kahay na recover nga patayng lawas ang mga otoridad sa gihimong clearing operation sa AFP samtang nagpasalamat usab ang daghang mga residente dito nga dapita nga ni patigayon sa operasyon ang militar human usab ang pipinakasumbong sa mga mulupyo dito nga dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:45 na sa buntag. Samtang sa atong pagbalik mga balitang lokal atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:45 na apan una kana atong dawaton una ang signal gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kidapawan. Namalengke na siguro ang atong kaubang si Grace Labagnaw Castellano. Armuhatan ka na to nining mga presyo sa nagunang palaliton. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. May buntag sa karon atong siren ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Kidapawan City Public Market kung asa ang ahos nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang sibuyas dahon nasa 100 pesos ang kilo niini, ang bumbay nasa 120 pesos ang kilo, ang luyan nasa 150 pesos ang kilo, ang lemon nasa 40 pesos ang kilo, ang sili na ay tag-20 ang putos, ang tanglad nasa 10 ang bugkos, ang kulikot nasa 150 pesos ang kilo, ang kamatis nasa 50 pesos ang kilo, depende kini sa sizes. Ang atong paminta na dagdag 5 ang putos, ang coloring na gihapon sa 5 pesos ang putos, ang curry powder na itag 5 pesos ang putos, ang harina na itag 5 pesos ang putos niini, ang aswati powder nasa 5 pesos kada putos niini, ang tausyo na gihapon sa 10 pesos ang putos, ang mantika nasa 80 pesos ang kilo sa coconut oil o nasa 70 pesos ang kilo sa palm oil. Mao ko na ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Kidapawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung tinig siyete, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnaw Castellano. Sa atong magbalik, mga balitang lokal atong iyagyag kaninyo. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium aron paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang, kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos. Free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naun sa man ang bata? Ganihara man na magsigigila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingunimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kaayo, kaon unya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sa ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5:50 o 10 minutos bago mutungtong ang alas 6 sa bundaga. Karon nato nang dawaton na ang signal, mga panghitabo. Gikan sa May Pipalma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya ang atong mabdikong kauban si Tinig On sa June Villa Soto. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Yes, kaubang June. Maraming salamat at magandang umaga. Humihingi ng tulong ang punuan ng barangay sa Lunaya na ito ay kaugnay nga sa sustenance o yung pangailangan ng kanyang mga residente na kasalukuyan alim ng lockdown o general lockdown. Kaubang June, ato tang balikan o dial, i-redial tarang kay medyo pigado ang signal. Mga kita gadugang detalye kalambigit ni ining aduna kunoy apila o kining hangyo ang barangay council sa barangay Salapungan kun di ko masayop no di magun maklaro kining iyang signal ngano kaha tungod kay initially adunay focus sa containment ang ginpatigayon dito o lockdown ba kaya ang gideklara dito nga dapita nga barangay. That's the reason why adunay hangyo karon ang pipila ka mga residente particular ang mga barangay officials sa dito nga dapita. Ngayon lang kita gadugang kasayuran ni ana unya atong balikan ang signal ni kaubang June Villa. Tinig ng bayan. Tinig ng sa laing bayan, dead on the spot ang katong usa ka pasahero sa four-wheel vehicle nga nalambigit sa vehicular accident atong milabayng gabi dinha sa may barangay Dalipe Samlang North Cotabato. Sa atong pagigsayod gikan sa kapulisan kining maong multi-cab kuno ang gisakyan sa naa sa siyam ka mga tawo din usa nini ang napatay din ang napatay ni mao siya Rehama Andoy Kamsa. Og nangaangol usab ang driver niini samtang ang mga kaubanan isa nangaangol usab no adunay mga galos og samad nga na sa ilang lawas ang nakasungag matud pa nga sakyanan niini usa ka van ang miipsot kuno no karon padayon pa ang imbestigasyon sa kapulisan aron nga masikop og mailhan ang natungdan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon atong balikan ang signal gigan kang kaubang June Villa Soto. Yes, kaubang June. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin na karong adlaw sa gipalugwa karon nga dato sa gikan sa munisipyo sa Makilala. Miya lapas na sa usa gatos ang active karon nga COVID-19 na kaysa sa didtong dapita diin sa nasampit nga
active cases na nasa 25 ang asymptomatic, 66 ang asymptomatic o 15 karon ang anaa sa ospital. Sa kinatibukan ni Sangko nasa 303 ang kinatibukan ihap sa COVID-19 cases sa dina sa munisipyo sa Makilala, diin 13 niini ang gikaingong nabugtuan sa kinabuhi in relation sa nasampit nga balatian. Karon atong balikan ang signal gikan kang kaubang June Villasoto. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Yes, kaubang June. Yes, maraming salamat. Umaapila ngayon ang pamunuan ng Barangay Salunayan dito sa bayan ng Midsayap hinggil sa kung papaano isustain ang mga pagkain o mga pangangailangan ng mga residente sa dalawang turok na nasa ilalim ngayon ng granular lockdown. Sa ating eksklusibong panayam kay Kapitana Judith Tamania, hangang September 8 ang period na binigay ng Municipal IATF Resolution Number 2021-10 kung saan ang Purok Mauswagon A at Purok Mauswagon B na pinamamahayan ng 283 mga kabahayan ay 283 households ay nangangailangan ng sustenance dahil hanggang sa kasalukuyan ay pa-konti-konti pa lamang natulong mula sa mga NGOs at private individuals ang dumarating at wala pa talagang nanggaling mismo di umano sa LGU at kung kaya't nananawagan ito na ang bigas mismo ang pinaka-importante na masyang maibigay or maihatid sa bawat mga tahanan. Plano din ni Kapitana Tamalia na sa baguhin na ang papulisiya singil sa mga nagpupositibo sa COVID-19 kapag sila ay ilalim sa antigen test katulad na lamang kahapon. Isa na naman ang nagpositibo sa antigen test nang ito ay nagpa-hospital. Ngunit ang kanyang mister na naiwan ay nagpakita din ng sintomas. Plano ngayon ni Kapitana Tamalia na kukunin na lamang sa kanyang tahanan ang nasabing probable o yung suspect para sa COVID-19 at dalhin na mismo doon sa isolation facility ng barangay. At hindi napapayagan pa na mag-home quarantine naman ito dahil napakataas ng banta, ng pahawaan. Dalangan ng hindi talaga sila nagsasabi ng totoo na sinusunod nila ang protocol na parang nagbibigay sila ng garantiya sa mga opisyalis ng barangay na nag-isolate sila ng sarili nila. Ngunit nung namataan ay talagang kasakasama pa rin nila at parang tila wala lang nangyayari sa kanila ang kanilang interaksyon sa mga kasamahan sa bahay. So masyado talagang mataas ang tsansa na magkakahawaan. So starting today, sinabi ni Kapitana Tamalia ay talagang mandatory na ililipat sila sa isolation facility ng barangay. At panawagan ng Kapitana sa lahat ng antas ng gobyerno mula sa munisipyo hanggang sa probinsya hanggang sa region, magpadala na ng ayuda dahil yan ang kinakailangan dahil masyadong malayo pa ang September 8 na siyang nakasaad sa IATF na nakakordon ang dalawang mga puro. Oo, wala ba so, Kaubang June, wala ba assurance tawag tayo, wala ba initial talk sila din ha sa local IATF kay automatic man may mga protocols man if ever adunay area nga ipailawom sa focus containment o kining granular lockdown kun unsay mapaabot sa barangay level nga mga hinabang gikan sa IATF right. Pinaagi usab sa syempre MSWD or PSWD nga mohatag hinabang ni ana. In fairness naman sa gobyerno, si Municipal Social Welfare and Development Officer Mr. Giancarlo Valientes ay nagsagawa na ng assessment noong Miyerkules. Kanya nga lang, ipapadala pa ito sa regional level ang naturang request. Ay nagkataon naman na holiday ang Lunes. Ganon din sa kay Food Security Coordinator ng Provincial Government, si Madam Ruth Yungke, ay naabutan din ng holiday kahapon. So ngayong araw talaga lahat siguro asahan magsipagdatingan ang mga tulong na yan. Ah, okay. Pero wala so, ba, di ba, as usual, ana, ang
MSWD together sa MDRRM karon kay nag-usa na sila sa local IATF. May mga standby nga mga food packs na, di ba? Dili ba pwedeng dito lang sa kuhaon o ining assistance alang sa atong mga kaigsoonan dihang dapita? Okay, ito talaga ang totoong nangyayari sa local context ngayon. Mayroong preposition kasi mandatory 'yon sa disaster responses ng mga LGUs, di ba? Ang problema ay yung kalidad ng bigas na ginagamit dahil ayon sa batas and FA lang ang pwedeng bilhin. Yan ang problema ngayon. So yung available na stock ng munisipyo, inamin naman talaga nila. Mayroon tayong mga insider doon, talagang hindi nakatanggap-tanggap ang kalidad ng bigas, kung kaya't mahihiya sila kasi talagang respetado itong si Kapitana Tamalya sa dito sa Midsayap. So kapag bibigyan nila ng ganito, baka mag-react ang mga residente, patay, boom, sabog ang magiging issue. So siguro naghahanap sila ng paraan. Yun na lang, ina-assume na lang natin na naghahanap sila ng paraan. Pero yung region talaga, iba yung level ng response na yun kasi regional naman yun. Oo, okay. Nakurat lang ta, anong gisaka pa mag-region nga initial assistance pa lamang unta. At least din na sa municipal level, naana sila natunod. Yes, may preposition talaga na buffer stock ng lahat ng mga LGUs. Pero dalangan ng matagal din na nagkaroon ng mga ganitong klase ulit. So nagkaroon, at saka the fact na NFA talaga yun, napakahirap mag, ano, mag-commit ang LGU kapag ganitong klase ng sitwasyon. Okay. Dagang salamat, Kaubang June. Okay, so yan ang latest mo dito sa Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nagulat. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nanungan si Kaubang June Villasoto gikan sa may Palma dinha sa may o dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. So niyangungo na karon ang barangay officials dinha sa may Sarapungan ingon man mga mulupyo dinhang dapita na kuwang pud ang ilahang konsumo no. Although dili man na obligation gud totally sa gobyerno tungod kay aduna man tay papel nga individual dihang dapita apan unta no anak pud kapaspas ang response no gikan sa gobyerno kun ugaling aduna nay nanginahanglan kun ugaling sa interventions gikan sa atong panggamhanan. Sa mga gud mga nakastack din ha nga mga relief goods katong pila ka tuig pang milabay unya ang storage facility dili maayo ang moist mao'y makadaot nga na sa mga valuable in town nga mga pagkaon nga da pwede natong ihatag panahon sa nung ani adunay kalamidad o adunay mga emerhensiya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Una kita magbuwag ha sa kamayong buntag day kay RM Desamparado oy maayong nga buntag day kay Kaubang RM and kay Tatay day diha nga dapita paayo in town ha. Samtang maayong buntag kay Siling Pulinar, maayong buntag ha. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw kay Shogoma Sherfi ta Yala Oragan, maayo nga buntag gikan kuno dinha sa may Kuwait and kay Julieta Dumanda, maayo nga buntag and kay Pipay, maayo nga buntag. Dang salamat sa inyong pagpaminaw and kay Ate Virgie. Dang salamat sa inyong paguban nga ni sa inyong tulumanon. Mosunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hiskutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin si Kaubang Grace kini si Tini Gurenta itras sa John Andrew Tabugok. Hangtod og mga dawa, subligid ang mag-uban. Manamilid kinyog mag-ingon. Ang nagpakabanang katawahan mo ay matawag dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable.